ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Unsa man ginhitabo Aliana? Nganong giluwas man ko nimo? Tungod kay kisangpit ko nimo, Marlon. Ug misaad ko nimo nga luwason ta ka sa tanang katalagman sa dagat, di ba? Ha? Misaad ka na? Oo. Nahinumdum ka sa una nimong pag-anay inbay na sa laut. Ha? Ikaw? Ikaw ang dalagita nga miluwas na ko gikan sa pagkalunod mo ni tatay? Oo. Ako katuman. Usa! Ay, Simeon! Ay, Simeon! Wala ni sa islas tatay. Ay, Simeon! Ay! Tingog! Tingog sa babay! Ayaw ka. Wala ang itatay Simon. Unsa? Dili! Kilala makita ang gusto tatay! Luwas ka na. Magpauli sa inyo. Ni anak mo sa among isla? Ayaw ka talaga. Na ako ang imong manluluwas sa katalagpan sa dagat. Sabi ka lang ang akong mahal. Aliana. Kung ayaw ibuhag ka nimo ka ng akong tikas ni Tay. Ang kwintas ni Pai. Ni ananis akong liog. Kibawi ko ka na sa tampalasan nga itong hari sa Isla Bulkan. Sa Ibo ka nang ibuwag sa imong lawas. Mao nga naputol ang atong koneksyon. Apan karon, nabalita. Salamat ni Lola. Lola? Siya ang nagtago ini para nako. Nagtuo siya nga ang pikas ni ini. Tuas akong tatay Simeon. Ug mao nga iyak kini gipapangita nako. Pero karon, nahibalik na ka na kanina. Mas ligo na ang atong koneksyon, Marlon. Tungod kay bation ko na ang imong kalistanan. Tungod ni anang maong tipay. Kung mao ka na, ikaw ang magsigig panablik na mugtubig ni Bia? Katong pa nga papay? Oh, la, si Bia tuod. Saan naman kayo naitabo nila? Kalimti na sila. Kauna, Marlon. Ipadigore ko nimo nga malingaw ka din hiilawom sa dagat. Abay! Abay, Marlon! Abay! Mama, hungoy una ta lola, oy! Mga uno na ta! Di ako sabay ato kanon. Wa man tayo bukas ang sa isla. Kanilang mga ihas na putas, lola. Na may mga kapayas, oh! Nay saging! Nay! Ay, dali lang, lola! Mga unta ng... Mga putas, mga hinog na puno ang saging! Ay, ganong nabuhi man ko. O diya si Marlon ang namatay. Ay, mapatakas makasiguro lola, oy, kung patay na ba si Abay Marlon? Buhi, manggani ta! Buhi sa tingali ko siya! Ay, lola, mga una na tagsaging na, aron kusgan ta nga, mangita ni Abay Marlon ba? Sige, may utok sa di ay kada. Nasa ko'y utog, lola, oy! Dali na, mga una tagsaging.
Mauna, Marlon. Naana ka ng laing-laing matang sa gagmayng isda o mga tanong ilawom sa dagat. Sa ilo ako, Aliana, pero hindi pa ko makakauna ng mga pagkauna kung way asin. Ha? Pero mamatay ka kung dili ka mukaon, Marlon. Busan ka na. Gusto ko man siguro nga luwas ang akong apuhan. Huwag akong migala, Aliana. Maluoy ka. Pakit ako nila. Ha? Oh, Marlon, dali. Mamiya na tayong dapita. Ha? Aliana, may gikahadlukan ka? Awit sa libo. Our hero claims a warrior's heart. Dali na, Marlon. Aliana, kung sige kadlukan mo. Ayaw na pangutana. Dali, sunod ako. Ha? Mupaibabaw kita sa tubig. Pagdali, gunit sa kong kamot aron madali ta. Oo, oo. Ah. Karon, busog na mang yuta. Mupadayo na ta sa pagpangita ni Marlon, karon. Sige lala. Pero, mangita sa punya tabang nga tubig ha. Kay, mamatay tayo ni kung dili takin na magtabang nga tubig. Magdala na diha. Pangitao na nato si Marlon. Ay, abay Marlon! Abay! Tubag kami, abay, ay! Lord, Abay! oh, tubagan na may dog. Kinahanglang buhay sa Abay! pamilihas na mo, dog. Oh, Kaloy, nabati mo ba ang akong nabati? oo, Lola! May nangayog! Bakit abang? O, mamurag babay. Duwa sa ubos! Nagdapling ng baybayon! Daddy! Hala! Si Mambia karon Lola! Abs. Dihiliw na tamo doon nila. Kay traitor ng mga tawana. Aw! Sa iyon na! Nami! Punuan sa saging! Magdatag! Ikagapos daan na nila! Sige, dali na. Doon na ta sa ibabaw sa tubig, Marlon. Aliana? Oh. Uy, nilutaw naman dita. Aliana? Unsa mo itong gilikayan ta, ha? Oh, unsa may mong kadlukan sa ilawom sa dagat? Ayaw na pangutana. Dili ko ganahan mahadlok ka. Unsa? Uy, kalisod ko daan agad. Pero, uy, yun na. Unsa man ang nasa unahan? Mauna ka na ang isla nga gibutangan ko sa imong mga kaupan. Unsa? Huwag mo ipasabot nga naadya si Lula o si Kaloy. Ang tanan mong mga kaupan. Mo ba? Salamat kayo, ha? Dali, magpaduol ta sa isla. Lola, naar si Pio. Ala, naghigda man na sila.
Mura mo na siya, dili makalihok, Lola. Dali, atong doon. Ay, ayaw po kumensa, Lola, ha? Tragdor na ba ng mga tunga na? Dali na. Oy, Mambea. Naasabi ka din hing isla ha matagsa. Igabaan sa dayon mo, no? Lola! Tabagi ko! Dili na ko malihok ang akong tiil. Dili ko makabarog. Ay, hala. Nabalian tingali ka, ma'am. Agoy, nagkinahanglan man ka nag-ospital, ma'am. Pero ang problema kaiwa ay hospital din Tabagi ko, dili ho. Ma'am, dali asan ninyong gigabaan. Uy, tanawag pang niyo nga. Inyo na lang gipasagdan nga. Ilawag sa bulkan. Buhi pa. Unya, magkalakaw pa yun. Nagigaling nyo lang, Kaloy. Ato na lang na siyang tabangan. Ato tambalan. Pasalamat ka, ma'am, nga. Mga butan ni. Kaya kung dili pa lang ka uyab sa akong amigo, no, pasagdan dito ka ba? Wala. Dako man di ay kagsambal sa tiil. Mao di ay gadili ka makabarog. Tabagi ko, dili ho, Lola. Aray, Kaloy, nadali na. Atong limpyohan ng iyang samad. Dali, pagkuhag tubig sa dagat. Dali. Naara ang isla nga akong gibutangan nimo sa unang panahon. Maunsan na ang isla nga imong gibutangan ako ni aging adlaw. Gusto ka? Kanang islaha lang ang luwas nga puyan. Ug mao ka na ang gustong ilugon sa mga itong nga tao. Unsa? Apan, nganong di man sana nimo ihatag sa itong nga mga tao? Nga mas gamit na nila ang mama. Mga bangis sila. Huh? Ug dili sila angay nga mupuyo sa yuta nga alang sa mga matarong. May sa ba ninyo ang maong mga tao? Oo, Duna. Ang akong mga higalang sirena nga ilang nadaktan. Ilang gihad sa itong nga bulkan. Unsa? Busa angay lang nga himuon na mo silang mga kaaw. Uy, singgit maron ni Bia. Oo. Siya ang imong pares, di ba? Ha? Akuan, siya raman ang gusto nga magkauyab mi. Wala, gisakit naman siya maayo. Kinalang tabangan ako siya. Ayaw, Ha? Unsa? Nganong pugdan man ko nimo, Aliana? sa ako nang kiingon. Dili ka na mahimong mutunog sa mama. Karon nga may hasang ka na. Ug nakita na ko nimo. Unsa? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.